Usa ka 23 anyos nga babae ang na-rescue human gilangoy niini ang dagat gikan Davao City padulong sa Samal Island sa Davao del Norte. Ani report ni John D. Esteban. Narescue sa mga personahe sa Coast Guard Station, Island Garden City of Samal, ang usa ka babae human milangoy padulong sa usa ka beach resort sa barangay Kaliklik sa Samal Island, Davao del Norte, gikan Cuaco Beach sa barangay Pampanga, Davao City. Alas 3 sa hapon nitong Sabado de Gloria, April 19. Kung ato siyang pangutan-on yun, anong iya itong gibuhat, wala siya mahatag kaayo nga sakto nga tubag sa ato, ma'am. Dili siya kaayo masturya og tarong. Wala matud pa igsapayan sa 23 anyos ka babae nga taga Barangay Panyalong, Pagibato District ang kusog nga sulog sa tubig sa Pakiputan Strait. Anaa sa kapin 1.8 kilometers ang iyahang nalangoy sulod sa kapin usa ka oras ug tunga. Ginadili yun ang ingon anang klase nga paglangoy, ma'am, kay una delikado yung kay siya. Kay kining ato ang biktima, nasortihan lang siya nga. Pero kung tanaw na to ang current dara, ma'am, kusog kaayo na. Aside sa sulog, doon na po yung mga dagkong balod, ma'am, tungod sa hangin, ma'am. Giatiman una sa Coast Guard ang babae, una gi-turn over sa City Social Service Department Office sa Samal Island. Ginasuluyan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang maong babae. John D. Esteban, 1 Mindanao.